Maayong adlaw sa tanan, nasab kita karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. We do believe nga naagi purpose ang Ginoo sa matag usa. O nagkinahanglan natong tun-an ang manual sa atong kinabuhi, ang Biblia. Sumala pa sa atong natun-an sa miagi nga sulat sa Biblia mao ni ang gitawag og love letter sa Ginoo para sa matag usa kanato. Karon atong tun-an or unsa ba ang mga spiritual blessings nga dapat yun natong kamtan unsaon pud nato pagdawat kini mga espirituhanong panalangin. Atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Efeso 1 verses 1 to 5. Ug miingon diha ang pulong sa Dios sa verse 1. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. So giingon diri magpasalamat kita sa Dios. Unsa may buhaton nato sa mga panalangin nga atong madawat, magpasalamat kita sa Dios nga atong Amahan. So ang siya ay naghatag nato sa tanan, dili ra usa duha kun dili sa tanang espirituhanong panalangin nga atong madawat diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. So may ubot ipasabot og word mahiusa meaning ikaw nagpahari na ka ni Kristo sa imong kinabuhi. Ug nianang paagiha madawat nimo ang mga espirituhanong panalangin. Unsa ba ning mga espirituhanong gasa nga atong madawat kan sa langit pinaagi sa atong pagkahiusa diha ni Kristo Jesus? Atong basahon diri sa verse 2. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios. Una di ang espirituhanong panalangin, pili ta. Sa matud pa diri sa wala pa buhata ang kalibutan, gili ta sa Dios. No, pagkanindot hunahunaon igsuon nga sa wa pa day buhata ang kalibutan, gihunahuna na kas Ginoo, gipili na kas sa Ginoo. So ang pagkapinili dili usa ni siya ka dakong blessing, kadaghan sa makatawhan sa tibuok kalibutan, usa ka nga gipili sa Dios. Daghan ang gitawag sa Dios pero jutay ra gyud ang gipili. Pareha sa tryout sa basketball, daghan ang moapil pag tryout pero pila ra gyud ang pilion nga moapil sa team. So ingana pod igsoon. So sa dihang ikaw nakahibalo ka nga gipili ka sa Ginoo, usa na siya kadakong espirituhanong panalangin. Ang sunod nga espirituhanong panalangin, gipili ta sa Dios para mahimong balaan. So ang word nga balaan para nimo siguro may ka balaan kay inimbahon, balaan kay buutan. So igsoon unsa ba ang imong pagsabot sa word nga balaan? So matud pa sa Biblia nahimo siyang maiya or nilain. So ang word nga balaan meaning separated or gilain. Sa grupo sa mga makasasala, gihimo tang gilain. So gipunit no, gihawas ta sa Ginoo gikan sa sala so gilain ta sa Dios for His use only. Ang inganing illustration igsoon sa dihang si Pedro nang giingnan nga mataw siya anang tuiga, then nagtubo siya or wala magkinabuhi sa kabuton sa Dios tungod kay walay nagiya, walay pulong sa Dios. Mao nga naglalulong siya sa bisyo, unsa pa yang gibuhat. Pero one day, na nag-share niya sa pulong sa Dios. O nakabalo siya nga nahimo day siyang gipili o nahimo siyang gilain para sa Dios or gitawag og for God's use only siya. So mao nga milain siya. Ang Dios naglain nato gikan sa grupo sa mga makasasala. O kita po dapat nga gilain na ta sa Ginoo. Maglain na pud ta. Meaning, dili na ta magkinabuhi sumala sa ato ang daotang kinabuhi kaniadto. So, usa na siya ka espirituhanong gasa. Tungod kay dili ta ng tao gipili for God's use only. Kinsa raman ang nakaangkon ini kadturag yung nagpahari sa Dios, kadturang namati sa iyahang pulong. O karon kay namati man ka ning taknaa sa pulong sa Dios akong panay-share, nahimo kang pinili ug nahimo pug kang gilain sa Dios para sa iyang kahimayaan. Mao nga kay gilain naman kas Ginoo, so di na pud ta mobalik sa atong dating ginabuhat nga supak sa kabubuton sa Dios. Then ikatulo nga panalangin giingon diri ug nahimo tang gipakawalay sala sa atubangan sa Dios. So ikatulo is gipakawalay sala ka sa atubangan sa Dios.
So hinumduman nato walay tao nga walay sala. O kita tanan nakasala pero nakanindot lang kung maghinulsol ta sa atong mga sala pasayloon ta sa Ginoo og himuon ta niyang walay sala sa iyang atubangan. So ngano man nga gibutangan pa manag sa atub sa iyang atubangan, wala man lagi period nga o gipakawalay sala ka. Hinumdumi igsoon ang Dios ra gyoy ma-amnesia sa atong sala. Meaning ang Dios ra gyoy totally makapasaylo, makalimot sa atong mga sala. Kay ang tao bisan pa nag-release na nagpasaylo sa atong mga sala or gipasaylo na ta sa tao, pero kung na times nga matrigger na pod, balik na pod. Naman sa una nakasala ka, ingani mo ni mong gibuhat na ko sa una, pero human to gimangya pasaylo, pero kung na maka-trigger, balik na pod. So mo na nga ang tao pwede makahinumdum sa atong sala daw gipasaylo na ta nila, pero ang Dios sa dihang mag-release sa siyang forgiveness, sa dihang manghinulsulta sa tinud-anay mahimutang gipakawalay sala sa iyang atubangan. So hinumduman nato every time nga makakumit tag sala maghinulsol lang gyud ta kay matud pa sayang pulong sa 1 Juan 1:9 kung isugid nato nga to sa Dios ang atong mga sala siya nga matinud-anon gayud mo pasaylo sa tanan natong mga kasalanan o maghugas sa tanan natong mga kalapasan. So dili lang ta pasayloon kundi hugasan ta kasi di ang tao makasala mahugaw na gyud pud ta mao nga ing ana ka gracious ang atong Ginoo. So it is a gift, spiritual blessing nga pasayloon ta sa atong mga sala. Kaya di lagi ta perfect, aduna gyud time nga makasala ta. Pero na ang grasya sa Dios, na ang kapasayloan sa Dios. Then ikaupat nga panalangin atong hisgutan ni sa verse 5 ingon diri, gaan nang gimbutan sa Dios nga sagupon kita niya nga anak pinaagi ni Kristo Jesus, mao kini ang iyang kabubuton og tuyo. So ikaupat nga blessing is nahimutang anak sa Dios. So hinumduman nato dili di ay tanang tao sa kalibutan nahimong anak sa Dios. So kanus araman ta nahimong anak sa Dios matud pa sa John 1:12 ingon diha tan nga motuog mudawat sa Dios tagaan niya og katungod nga mamahimong anak. So ang tanan na mudawat og motuo sa Ginoo maoray tagaan niya katungod nga mahimahimong anak. So kung tinuod ka nga anak sa Ginoo, mudawat gid ka sa iyang pulong, mutuo sa iyang pulong ug mo-apply sa iyang pulong. So mag-question ta nga ni mga tawo nga moingon sila anak sa Dios, mituo sa Dios, pero kung atong sharean sa pulong sa Dios, managan. Pero niingon diri ang tanan nga mutuo ug mudawat mamahimong anak sa Dios. Mao na igsoon salamat kay midawat ka karon ug mituo ka. Mao na ang usa ka espirituhanong gasa or panalangin nga angay natong i-treasure ngano man dili tanang tao anak sa Dios. So unsa bay privilege kung nahimo kang anak sa Dios or unsa bay privilege sa usa ka anak. So naaman siguro karon na mati nga nay anak ako na ko'y anak. So ang privilege ay sa anak nga ikaw gyud ang priority, no? Example na kay pagkaon na kay kaayuhan unahon jud nimo imong mga anak kaysa silingan. Di man pwede nga naa kay mga blessings unahon nimong silingan or mga anak sa ubang tao kaysa imong anak. So same ra po nas Ginoo, kung nahimo kang anak sa Dios, unahon jud tas Ginoo. Mo na ang naka advantage or mo na sa ka privilege nga nahimo kang anak. Then unsa pa ang privilege kung nahimo kang anak, ikaw or kita ang manununod sa katigayunan sa atong ginikanan kundo naman, no? So, nga na po sa Ginoo, kita ang mahimong ears or manununod sa gingharian sa Dios. So kung nahimutang anak sa Dios, nahimutang manununod sa gingharian sa Dios. So unsa ba kanindot kung naa kanato ang paghari sa Dios? Unsa bay naa sa gingharian sa Dios? So mao na nga sa dihang natay panginahanglan kay anak man ta tagaan ta kung naatay mga sitwasyon nga dili maayo andam siya nga mutabang kanato. So that's the privilege of being anak